Hello, taob, nagyay ka na? Na? Taob na ikaw? Oh, nakataob naman ka. Baby, balik. Me? Be, taob, be. Taob, otro. Sige na. Easy. Be, taob, be. Be, ikaw rin mo taob, be. Dali, be. Dali. Suko na? Apoy. Bebe? Apoy. Sino to? Suko na, bebe. Ang likod kay Ana. Pag nabalik na po. Ano ba? Gusto niya ang kulob na yun. Hayang na, hayang. Ready? 1, 2, 3.